Hello guys, maayong hapon ka natong tanan. Ubani kami Jeff Pearl Vlog sa among pagsuroy-suroy karon. Moadto kami sa bukid sa Gindulman. Niuban gid ko diha no sa hawong bana kay ganahan ko danhing dapita. Bisan pag wala pa ko katunob anang dapita kay baw jud ko nga daghan jud mga tanom danhi kay syempre kaning dapita bukid daghang mga kahoy, daghang mga tanom bugna gyud ni. Mo ni ganahan sa mga flowering plants, mabuhi gyud sila dining dapita. So excited ko mo anhi dining dapita kay mananaw ko sa lugar labi na sa mga klase-klaseng tanom. Inig hapit na gyud ka moabot sa ilang lugar diha sa Tambis Biabas. Bugnaw gyud kaayo murag naa tas nice snow nga atong mabati diha tungod sa kabugnaw. Nakita na ho ang Tambis Biabas Elementary School, nindot gyud sila og eskwelahan. And then niabot na jud mi sa amuhang anhaan hahamang biasperas mi. So na jud ko nakita diha sweetest kana siya pang pa-color sa ato ang niluto labi naghumbang ng kahumbang baboy lami jud basta butangan danang sweetest. So diha pagsud na diha first impression gyud nako pagsud dinhing dapita ang tag-iya hilig gyud og buwak. Tingnan mo million plants lami nindot jud siya tan-aw.